Hi guys! Ito akong buhaton. Magpa-makeup ko. Makeup tutorial. Pero dili ako mag-makeup. Siya. Kung mo guna siya, expert na siya sa makeup. So magpatudlo ko sa yahaon saon pag makeup sa dere. Ay kabalo ako sa kilay. Pero diri lang gyud, isud lang gyud kay diri sa mata. Wow! Ano ba yan? Iniguman niya og makeup. Alam ko yun. Iniguman niya og makeup ako sa niya. I'm just trying to find a way. Kay, Thank you for that. mulakaw daw meron, mga tumi og panabaw. Uban-uban ko. Actually, juntis na siya. Hapit na siya mga anak. Oh no! What's wrong, son? Ano bang nangyari sa akin? Guys, kilay lang akong ipabutang. Ayan, magsisimula na. Ang ganda po ng kilay ko. Kapalang medyo. Dali ko, tama ram dira, So, ayun guys. Tapos na. Don't worry. Your brain's Ay, suigang. ikaw din. Ni ko an. Yun guys. Julia. Itch and oil. So you're 100% Look. Ito yung ginamit sa akin. Yan. Yan ang ginamit sa akin. Maganda yung resulta. Tsaka ito. Wala siyang pangalan. Kung tumawa dyan. Bakuan man ni kulang na. Yes, wala na. Yan na lang siya. Ito yung ginamit ko guys. Ako, kulang ka kalingan. Gusto mong ko, hindi gusto rin mag-away ta, Ano yung siya mag-focus? Ayun. Ito ka para na. Yan. BB matte lipstick. Lalagyan ko po ng ganito. Wala mo aga. Guys, Motomerog Mall. May tabig mga ka-etchusen. Hoy, makapiright ng kanta.
Nami sa Robinson. Nami paliton karon diri ah. Pero ako makakauban. Pangit. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Sila sponsored na ako, guys. Sponsor na ako sila ron. So, naami dire kay mangita daw mi plantsahanan. Tara plantsa. Tara. Ito daw may plantsahanan kay wala daw sila plantsahanan. Kanang kabayo. So guys, bugnaw kay diri sa Robinson. Sa balay igang kaayo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So guys, nalibog sila kay mahal daw ang price. Anong mahal man po inyong price din hiya? Dapat barato inyong price. Nalibog sila price. Mahal daw kay ang volt guys, kana siya. 60,000. 60,000 guys. Kana mga naka-payout dira, pwede na mo palit og volt, tag 60,000 lang. Dili ko sponsored. Dito siya sponsored. So guys, wala man nakakita og plantsahanan. Saka sa amin, kaya ba sinadi to ah. Napa may isa ka department store sa taas. May gani, wa pa may kapalit og sanina sa bata. Abi na mo babae. Lalaki di ay. Sa Unitop lagi daw siya mapalit. Sa ilang napalit karon kay Pitzel. Set siya. Nag-sale sila dere. Tara. So magpa-wrap mi karon guys sa ilang napalit. Mo na ilang napalit. Mo na ilang gift. Unya kay Tagum. Kuan pa man eh. Ay lang. Unya kay Tagum 75 ra man eh. Kira na is small. So magpa-wrap mi diri para sa gift. Para sa wedding gift.